Sagulan po ng kasiri na no. Sa may sagulan ay. Iwagan. Anong yung may tugtog? Kaya tagang. Sakit tagang puno-puno. Inidok ko lang. Ano mag-tiktok kayo no? Baho ka. Wala kayo mag-tiktok. Wala ko nag-tiktok. Madama naman mo. Siya, sa lagi na to gabi. Dahil himala. Hi guys! Madong adlaw! Ako na po rin si Reverse. Sari pa tamang sugod. Palihog lumampag po subscribe. Unza. I-click po ng notification bell button para ma-notify mo sa sunod ng mga videos. Unza. Palihog lumampag kog share. Ganahan mo para madugang nga pag ang subscribers na manuoy po mo tanaw sang naw nga. Murag naw. Irang ibidli. Bitaw guys, karong adlaw dara ko sa bahay, lubog-lubog. Kay live pamatas ang lawas sa kadagang puno-puno sa. Nig muduko ko nga na, murag kog matiurok, nga di masabot. Ngonang gibati ron. Ja, basig matengamos ang wait. Nang batang kog lip tint kay arong di may haglaspad ba? Og di ko mamatang og lip tint. Arlas para kajog ang simod. Lainon. Puro nagajag. Patay nga nagbarug. Kuan day guys, nakuan ko karon kanang nay na low blood ko. Mo day des ni aging adlaw, laig ang pamati. Sakit agang puno-puno. Sa inig dako na mo ko. Tiurok. Nja. Mau tulis na agi, nagpa-BP ko. Agaw man yung dugo, araw man yung kaus-us. Ang nabu agad sa kaso. Si Binti. Ang nabu mau day maglipang-lipang ko. Kapoy pod kaado sa lawas. Ning inim na ko og piros. Inga na mas tatay nga. O gagimong dugo jadi mo taas ba. Pirmi agad sa kaus-us. Bisag tuog na kagsadyo. Ninggaw ay nakag mga ganas. Nga na, saan ba na yung pangkuan, pangpataas og dugo. Jadi kung maghapon mo taas, i-admit. Matuarang kulbaan na, Kala, tiyaw ba gajig i-admit. Dito ko musugot. Mahadlag ka siguro nang admit. Mo nang kadaadlaw ko sig monitor sa ang dugo. Mo anam ragadid pa dugo kataas. Wad jadi ingag mo wad og 70 to jog nahimo tong 60 50 nga na wa na gidaan ako sa ospital unsa kay kuan man bintaha ra man kay wa mong pud muok ning taas man hinuon kaluyas Ginoo unsa wa na ko mag kay og ning kanang pinutog nga mo himo nga jeng 50 nga na 40 wa na patay na stiri. Abunuhan akong dugo kuno. Insta tayo og gang dugo jud mo anam jud kagamay bitaw. Ang nay admit kuno ko. Kay gaon pang maguwang sa una si Manong Roy. Giabunuhan ang putog dugo kay anemic lagi. Napos ang kaliwat nga anemicon gang maguwang si Manong Roy sa una kay hinumdum ko. Gi-admit to kay anemic pod aram na jud kanaba kadto isang dugo ba. Nja ning mulakaw siya bisag pila ra kalakang hangat na nakayan ko sang kaugalingan gabi nga mupohay sa alam kong vlog ang iundang kaya rong kuan makapahaway jud ba nja ang undangan nga nakitahig mga pila ka semana di ko makasweldo wapo ko'y kwarta mo nang bisag ingani nga kaimtang lagi nga maglipang-lipang lagi po isahay nga mura lang pag matiurok na nga lamang gihapon ng iparadyon mag-vlog lamang gihapon ko kada adlaw bahala na kay mo ko yung trabaho maura man niyang gisaligan niyang pag vlog lagi nja mo nang mo vlog lamang gihapon ko kada adlaw bisag ingani nja musadyo na ko og tuog di na ko magbilar ang halag ni kagulan kaya pa-admit mo ko na kung tatay.
Ini pas ati alit, ipa-admit ko no. Basta nga rin ko nung kahimtanga. Ang aral di ko nung duwag-dugo, ipa-admit na siguro. Nga di ko, mahadli ko na nang ipa-admit. Maningkamot lang mga gazug ganas kada adlaw. Sa pa na yung mga makapadungang og dugo. Kay arong mutaasan ning ang dugo. Sa una katong elementary ko grade 6 ni agi na pud ko og anemic. Nja, katong sa una jud, grabe to sa una kay matumba madjuguro to sa una. Magkadsapan ko ba? Ana, ung natay pamati, wasa mo sa gram tas Ginoo nga maadyo ta maadyo man sila. Kaning ang epilepsy lagi. Dugay ng panahon nga wala ko giatake og utro. Di para sa una nga kada semana katulo, kaupat. Way semana nga di to karan, alingaw jud. Pero karon kaloy sa Ginoo. Wala jud mo atake gang epilepsy. Nga uli anak ko, dyan kanina naman po. Ni low blood na hinuang po ko. Pero okay raman eh, kaya dali raman eh tambawan eh. Maka anak ko daghang ganas. Kaya daong pwede daghang ganas, pero sa amang Ngina na kong ati alits nga patuunan ko ng doktor da. Kaya isa ako mag-ato-atong doktor. Kay, di man pwede nga grabiha ka adyo. Matos ako sa kusina. Kaya ito nag-andam ni nanay nga ganas. Kaya ko ito ganas. Anja, mauna ni. Ang mga tuhod, yung labaw. Kaya gahalag ni dugo ni us-us na kaadyo. Nahiwan lamang si Binti. Grabe, ug eskwela pa. Di na kapasar. Kung magpa-check up, kaing ng doktor ko ang kag-size. Grabe ning dugo ah. Sige, mag-tiktok pa more. Oh, good. Muna. Di ah. Kaya kaning ganas. Maadyo mo ko ni pang mataas ug dugo mo rin ka ano, way pares-pares luto. Way pares-pares luto puro ganas. Pare sa luto. Wow! Ito na, si Sa Luti. ganas sa una. Dadad na. Kaya may dadana. Ang sa ko sa suka. Nagsabaw ko na po namin Ganas. ganas, imnon. Be, tingnan ko na ko, be. Ang sabay, lasa. Ano ba ita? Mo din ang mga wait mo na naglugi. Ilan mga jud, may dugo. Wala ko mga lipstick ang white, gabi ang puti ah. Mo naman di ay. Ang tatay, pagkilaw ko ng tablidya. Hindi. Buto ko na des na gilay nagang gibati. Inig. Tuko na huguro ko puti uro. Sana all ti orok. Da, ang tuson. Para mataas na mo sa dugo. Kaya ingan sila kaning down sa ganas. Sa in English pa, kamuti tops. Makataas ko na nigdugo. Sa mutaas na dugo dahil ugma. Na, monitro lagi. Ang himala nga. Kaya bagos has. Ew. Oh! Nyarong palit na ngay. Suka-suka. Sukay naman pagkamay na eh. Diyan na. Kumatos dyan niyo bro. Ang kakitimpla, dapat pa. Hindi alam. Ano naman dyan sila eh. Asin ako gamay. Ganas, kailangan maganas. Ang gamay, asin. Asin. Ang bubukan to. Asin gamay. Bahalag pa it. Natusun naman. Kaya mga ng dugo. Galing inaglibang ni mo, kamuti na natibuok. Kaya nga yun. Nawaan dyan. Di na na-flash ng bowl. Ingan si Ate Alits. Gabi yan, ito kaya pa-admit ko na ko. Kaya abunuhan ako ng dugo. Isa ko na kong ibang tala si isang amo nga doktor. Nga ang dugo ako ng kaabos. Ngayon ko nung ipa-admit na, nabuang na, bahala po. Wala ko na tayo, ipa-admit ko na ko tayo. Magbidil ka. Magpabuang-buang. Ha? Magbidil ka ka. Abunuhan, magbidil ka. Yung saka. Wala, abunuhan na kong dugo, simba ko. Abuno, Roleya. Tay. Roleya o Atlas ba? Iabuno. Nahulog ko na ako. Taas ang dugo dun. Kaya uli ko nung taas. Huy, naan. Kanan ng apil. Nada nag-vitamins.
Hindi ko kahilisan. Da! Wala kay ngipon! Pakaw. Pagkaw! Ang bisa ay naiwas ang pulma. Ang mga dahon naman tayo. Parang manukuan mo. Charge. Ang kukuan. What do you think of me? Thinking of you? Hoy! Nag-order sa Deprelip. Ay, sarap. Mas kasada. Ay, JNK Express. O di ko nung ang dugo mo tatay, pa-admit ko ako. Pero sa una, dala mo sa doktora, kuhan po itong vitamin. Kaya wala mo itong vitamin, kay lain may ang Roy, dahil na ito sa doktor Vin. Pero ito nga, hindi na kayo dugo. Hangato ng mulakaw. Ano naman yung moto ning nanas? Lagi pa-admit na sa tablaran. Di abunuhan. Itat kabahag, tulor kabahag na. Purot. Normal siya. Hindi naman po kong virus. Sa prasang kong katulog. Hindi ka rin ganas di ay. Mataas na kung nagdugo ni. Mama na nakakuha ang Roy. Ganas, napagitan lang. Humanag, iabunuhan ng dito Roy. Kaya nagkabi na to siya. Lupa na sabaw. Kaya labaw. Lamig ng sabaw na kusig na makatabang na. Kami sa tubig na lang winom ka. Paitan na eh. Yung tubig na matamis. Gabi eh. Yung sa doon akong tug, wala akong nagbilar-bilar. Bahala na. Sige, matuog lang ka. Hindi na ako magbilar-bilar. Kaya bawa siguro nakadating ang nagbilar-bilar ko. Naisay kay mag-edit ko abta lang kong kadlawon. Hindi mo ko matug. Labay sabaw. Paitan ako sa sabaw. Gabi ko pag inakmay, bari, biglaan yung kuhan. Huwag lang ko naman ipapick up. Ino ka promise. Kana ko ng pitski. Isa mo to na kaya? Sa Galasinda na. Marlon. Punbok ko na Marlon. Ang paitag sa bunay. Ang laman niyo gupon. Oh. Gamay na raman na. Balang gana gajud. No? Iyan na. Ako sa kong tinidor palihog. Day. Buatan bitaw ka day. This is guso. Uy, come here over me. Ubod. Dapat nila siya. Ubod ng kagandahan. Lato po day. Ano ko magluto-luto. Ganang sa tanan. Magbaboy. Ha? Magbaboy. Nagdala bang katkulungan rin? Parang aligra ka. Luag man to. Basta di na ko dani malipong. Puta na. Nakasuwa niya kag anemic tayo. Nalipong ka tayo. Ano kasuway? High blood na siya. Ako lagi. Para murag matiurog. Ano rin may mati yung high blood? Para mauna man na. Sakit kuna. Kanya. One na. Sago na po ng kasiri na ino. Sa may sagulan ay. Iwagan. Anong hingay tutong? Sakit agang puno-puno. Nidok unang no. Kanang Magtiktok magtiktok na na ino. ino. Bago ka. Wala kayo magtiktok. Wala ko nag-tiktok. Magdamalaman mo. Siya, sadyo lagi na to gabi. Naghimala. Sadyo lagi na to. Pero mumatag. Gabi ang dako. Ano? Hoy naman tayo kami nagawaman. Ako katuro naman to. Hapit mamalasin ko. Sakto ra to. Mga bitig mo. Hiwid ba ba? Yun ito na. Kung makulat ka kaya atakihin ka nang may matiuro ka nang malipong Ito na ang tamis. Wala ka dun mo angin yung samot. Mahiwid mo ba? Nay na. Wa galing ni angin. Tawang pagbaba. Siyempre mahiwi na. Isa na yung aligra. Saka to mga nanaudalis ang vlog. Nga mga ubos baludugo. Kawan ra mo og karang may kamuti taps. Ano ba ganas? Ay, pangpataas yung dugo. Ito, kay nagawas kamuti. Mangunod, magunas ilang ti dyan. Alam gantos, bisa ka ng paita. Gaway lasa. Arong taas ang dugo ang deko i-admit. Iba-admit mo kung patay. Ipap mi og di magtarong. O di mo taas ang dugo, ug mo gapon si Binti. Ikaw rin makaluwa sa imong kawalingon. Di ba, Nay? Nay? Manong tawag tag ibulan siya? Diyos ka na. Ako na ginawa ba? Hindi mo tuloy ng pila kalakang lakaw Roy. Karungata. Ano nga? Karungata na naman mo itog. Sabi na eh. Roy, ito sa una sa hangit. Sa una, di ko kalimot sa karumata sa una na. Lupit tagang tiil ito sa basat.
Dito, nung nagtikuan, basta tayo. Pero kay Buti gano'n niya. na bono si Paul. Si Amaw. Sahod ka na nga na, salamat sa Ginoo. O great day ko, happy birthday ni Joyce Exclamador. Nga naakaroon sa Cagayan de Oro. Ate Joyce Cagayanon, agizang YouTube channel. Salamat sa tanang tao nga nagmahal na he. Ang salamat taga sa ninyo. Pagampi mo kanon, asa mo, ibatang sa Ginoo. Bye-bye!